Nagaingon pa diha sa pulong igsoon. Hallelujah. Sa Hebreo 9:27, nga ang tao kinahanglang mamatay sa usa lamang kahigayon o pagkahuman, hukman siya sa buhi nga Dios. Si kinsa ba nato dinhi ang dili mahadlok o kamatayon? Moabot lamang ka na igsoon kung diha na ang imuhang katapusan. Apan, ang pangutana igsoon, andam batang moatubang sa Ginoo? Andam batang ayang hukman? Hallelujah! Dawata si Kristo sa imong kinabuhi. Isip butong Dios o manluluwas sa imong kinabuhi igsoon. Mintras dili pa ulahi ang tanan. Pasalamati ang buhi nga Diyos kung ikaw karon nakadungog, nakabatalinghog sa iyang pulong. Karong orasa, ang Diyos mismo nakikisturi ang anak kanimo. Dili kinigikan ka na mo igsoon, kundi gigiyahan lamang kami sa Espiritu Santo. Nga mo among gialagaran ang buhing Diyos, nga mo si Ginoong Jesucristo igsoon, at dili na mo pwedeng taguan ang kahayag nga gipaambit sa Diyos nga rin kanamo. Amo kini isabuwag ng nganhi sa lugar sa Asturias. Hallelujah!